Um, Good morning din no, sa mga amo, mga viewers, sa mga subscriber sa Quadro di Amo TV. Mga may dispensa kaninyo mga idol. Ay saon man ni nga among grupo nga halos din amo tunga. Ang aga may kayo naka-upload og salida, dugay-dugay na. Mao ako nag-live, ako nag-video ako ngayon para ma-aware mo nga wala may salidag, sige upload kay tungod kay sa among grupo nga usa na lang. Ang uban dili na makuan, murag na wala na sila gana, permente naman silang busy. Mao na nga ako na lang nagkuan na ning kuan akong channel nga ganahan man ta tong usapod nga mo si Boy Isog nga makigsalida pod na kami lang duha nya. Di mo ko kalugar mo ato kog layo guys, kay sana pa ko'y trabaho na kuan mo na nga mga impog dispensa kaninyo sa amo mga kuan diha sa Quadro di Amo TV, og hinaot nga di mawala ang inyong suporta diri kanamo. Og sige lang, paabot lang ta nga makatigom migbalik. Paningkamutan ako ni nga ako silang agnihon og balik nga makasalida mi. Nya usapa wala may ka nagkita atong kauban na mo nga si Boy Tutho. Di naman siya mo agi raman sa smoa, di naman siya mohapit. Nya akong sugo yang anak nga panon dire sa moa kay iniguli niya papiton ba kay para magistoryahan na mo ang say maagi nga amo angay buhaton para kuan ni among channel ma-uploadan ba. Ngayon agi upload ni among channel guys. Ngay duoy na kayo. Pila na ka months. Na sige nag-message ang YouTube nga pa-uploadan, ipa-update ang among channel kay para ma-recover ba nga sige lamig wala na may sali-salida mao nang mga may dispensa kay saon man nga kaning upat ni kabuok niya kalit lag duha usa man isod na kay salida guys nya grupo gud mi, grupo usa ka grupo mao na nga sa mga among mga viewers diha ayang tamog pahawa suporta ilang gihapon mi bisag punpuhon day makabalik mi magkatapok nga lamdagan nilang hunahuna nga ipadayon ang amohang gisugdan kaning pag-vlog di migod ni lalim dako makining trabahoon usa pa nga layo maning kamot gid para makasweldo sa YouTube. Kaya mo gamay lang tanig kuwang guys para makasahod pero wa manggitog yan sa kapalaran nga mapadayon kay nagbuwag-buwag na gud mi among grupo anay sa salida. Perminti na pod silang busy. Ako busy na pod ko gamay pero okay naman ako kung magsalida. Kay saon man ni nga ang uban ko nga tuwa naman sa layo po na narbaho dapat lagi akong gihangyo nga bisag kada Domingo lang namo ni salidahan kasi ako lay mag-edit ug upload pwede ra okay ra man kung may problema. Sige guys, kung suporta ilang gihapon mi kung pila na nami kabuok mahabilin amo gihapon ning ipadayon pero amo pa yung sabot-sabutan nga mahitigayon gid ni amo ang pagsalida nga upat na mi sa una basig matinga mo nga usa na lang or duha pero paningamutan na mo nga malingaw lang gihapon mo mga kaamaw o dinhi lang kukutob kay isod sa gayo nga mamugos ta nga hindi na sila ganahan, di ba? Kung ganahan sila
Huwag problema na kayo. Magpasalamat pa noon ko nga magkatigo migbalik para mabuo ang among grupo ng Kwadro di Amaw TV. Daghang salamat guys and God bless.